Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ayaw palabi ma'am, kay dinhi giila ni amahang Varsino nga patas ang tanan. I don't care! Nakita sa CCTV ang imong gibuhat. Sila na ang mo desisyon sa tukbang silot alang kanimo, Ma'am Rolaida. Unsa? Dinhihan ay ang tanan, pinasubay sa makiangayon nga hostisya. O kay nakita man sa CCTV ang gibuhat mo kanako nga pagpanapat, mag-atubang kagyod og silot, Ha? Ma'am Rolaida. Ako? Silutan? Ha! Nangabuang sila? Hilas nga punyo. Abi kay niya naman siya sa laing pundok. Yano na lang kay musulti og dili maayo nga to ni Menard nga mo'y naghimo niyang tao. Dinhi patas ang hostisya. Silutan ang angay nga silutan sa way dapig-dapig. Og si Rolaida, dili siya gawas nun sa tukmang silot nga haom alang kaniya. Imando ko sa mga huwis nga i-review ang CCTV footages o ipahamtang dayon ang silot. Salamat. Daghan jud kayong salamat, amahang Varsino. Akong pagyukbo sa among labaw nga supremo. Dingi kayo na supakon ko na gyud ikaw, Professor Swami Sandivar. Akong kagalingon na sab ka desisyon. Wa na sab ang masunod og dili ang imo. Oh, dako truck. Ako ay kasugat. Oh. Ako di ospital, Sr. Proprimo Pinapitis. Unsay kaimtang sa mong ini ko iyo, Professor Swami Sandivar. Kalawala na. Ha? Siya din ang aray pal. Usa day. Patay na ang batanong Vijay Sandivar. Oo, Sr. Supremo. Siya pati na nga naabot sa ospital. Kanasulti na doktor. Dawata ang akong mga pahasubo, Professor. Kakalit ba na yan eh? Pabuta ko riha. Kaya mo dalikyat ko. Ay, Professor. Simberkwinsa. Kakalit ni ring maong panghitabo. Unsa? Nadisgrasya ang anak ni Professor Swami ug patay na kini, Senior Supremo. Oo, tar sila. Kalit gyud kayo ang maong panghitabo. Subo kay kinialang sa pamilya ni Professor. Apan sa laing bahin, makaayo alang sa propesiya. Aha. May punto kasab. Ilabi na kay nagkasuod na sila og si Brina ang gikatakda nga halad. Senior Maynard, Modalikyat ko sa sirat. Isali ko kanimo ang importanteng mga butang nga niya sa karaang bahay sa mga Buenavides. o Supremo. Salamat sa imong pagsalig. Vijay, ngano daay ka? Naunsa ka? Nganong hanapog nimo panagway? Mura og naay gahapon. Dili di ka maklaro. Brina, bisa ko sa may tapo. Maguban ako kini. Di ko ikaw pasagda. Wa ko magkasabot ang giingon nimo. Bisan og naglahi na ang atong kalibutan.
apan magpabilin paghihapon ko nga imong hikala. VJ. Oh, hala. Dili di ka mahikap. Nga naman ka, uy. Ang pingang gihapon ti ka, Brina. Ang pingang gihapon ti ka. VJ! Asa ka? VJ! VJ! VJ, asa ka? VJ! VJ! Oh. Kalain sa kundam ko. Si VJ. Daot sa man ka siya. Diyos ko, panalip ni si VJ Sandivar, Lord. Ayog pasagda nga akong suod nga ikala dito sa syudad. Rina, ablihin yung putahan. Oo, mamatar sila. Mabangon sa ko. Mamatar sila? Maibalita ko nimo. Ha? Unsa man na, ma? Ang imong suod nga higala, si VJ Sandivar, patay na. Unsa? Si VJ? Patay na? Mamatar sila. Dili ko kini madawat. Berna, kinahanglan nga imong dawaton nga wa na siya. Kalit kay nahitabo niya. Naunsa man dahil ko na siya, ma. Nabanggaan og dakong truck ang gimaniho ko ron ining sakyanan. May pony sa Hermina. Ug ituhuan mo paingon o ta kini dinhi sa Latiera. Moani na yung siya din sa tong lungsod sa Latiera. Wapas na itingali unta siya nimo dinhi. Dili pala ganit dugay nga nagdamgo ko niya, ma. Kinakatagtilaw ko sa akong hingdaanan. Brena, Mauna ito, nalain kayo nga akong damgo. Nakita na ko siya nga hanap kayo nga iyang panagway. Murag na ay gabon. Kung ganyan hinahina siya nga napalayo na ako. Brena anak. Hala, mao ba ni ay, sir? Oo, Maki. Ngani, uman ko og pakita nila. Bulaos na ko ngadto sa sirat. Mao ba di ay, Sir Minard? Isalig ko nimo ang pagatiman nila ni Iho Jo Mare og Iha Crisia. Kay si Brina, wa pa kita masayod og unsay gibati ato. Human mahibaw sa naitabo sa suod kay ning higala. Okay, sir. Ako ra ang mahibaw nga mo atin Manila. Mao na ang naitabo sa anak ni Professor Swami Sandivar, nga higala ni Brina. Kagalit bang itabo, Usahay ang sayop sa ginikanan. Maangin sa consequences ang anak. O bisan hain sa mga sakop sa pamilya. Iho Jo Mare. Satanista si Professor Swami Sandivar. Di ba? Paminay? Hinahinay niya ng imong sinultihan. Kay wa kay prueba. Ni-action na ba unta ito pamuha si Tito Menard? Pagmatkon ko sa imong igsusulti, Chong. Dali rin ko makawitik og storya ilabi na og naakinis akong hunahuna og kasing-kasing, crush. Pagpugkong laki in town. Lisod pa ko niya buhaton. Dili man tingali, di ba? Pwede ba nga di lang tayo maghiskot bahay na na? Okay. Kinahanglan nga palawman sa kapulisan ang investigasyon sa kamatayon sa Batanong Sandivar. Kay tingali og resbak kini nila sa mga antagonista. Sempergwensa. Uy, wa magpalibak ang tabaghak nga Barsero. Siya kining nalawag. Marag may laing kahulugan kanay mong katawa, Marcelo. Gusto ba ko? Ang duha nga inyong gikuha, gibailuan ko lang og usa. Unsa ibuot ni mong ipasabot?
Ikaw lang may baong nga motimbang-timbang sa gisulti ko. Kung unsay kahulugan ni atong mga punga, Minard. Dili ka nga ang buot nimong ipasabot. Mao nga inyong intensyon ang kamatayon sa Batanong Sandibar. Bugti sa duha ka mga doktor. Husto ba ako, Barsino? Way sukod sa baos. Kinabuhi, bayran o kinabuhi. Nagkagahi ka na yun, Barsino. Managsama kitang sungayan o parihong nagsimba kang Satano di Lucifero Sulfatos. Apan usalan ka na to, mo'y angay niyang ilhon o igabayaw. Barsino, o nakasiguro kung ang dili ikaw. Kaliwat ni Amahang Birsamin, mao'y iyang gikahimutan o dili ang kaliwat o bagag nga Benavides. Mga disente ang akong mga katiguangan. Mga disenting bangag. Hinahinay na tikang tangtangan sa imong maskara, Minard Benavides. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!